salamat. Ang hinog na gid akong rambutan bay. Makakaon na gitingali akong asawa ni, patisting ako ni baon saya. Daghan kay kog dala, malipay gid akong kasawa ron. Makakaon na gid akong asawa ani sa gid rambutan. Hey! Daghanag bunga sa rambutan ni Uncle Bitoy. Uy, mga kata. Sige, daghanag hinog oy. Hala, nasi Uncle. Pangayuan ako ni Be. Oh, asa na mo pud mo? Layo may rambutan. Mangayo mo rambutan kay gagmay pa nang maubang rambutan di wa pa kay na mahinog murag daghan na ba kay nakapulak da murag kamo tingali tikat-kat diha no. Wala oy. Wala bitaw, bantay lang mo pagkakit anta mo da kamoy tikat-kat. Kay gamay-gamay na ba yung mahinog anak diha. Bantay lang mo do ha. Bata ato ba murag mo dito tikawat at rambutan. Ari gini mga bata agi ligod. Ari gini mga bata agi. Udi na tingali dito mo yung mga rambutan ba. So sige lang. At least nga ako diri sa ko. Gul, nakoy plano ay di man siya manghatag og rambutan. May plano nimo kang? Siya no, naman siya ibit-bit na rambutan. Unya, ano man nagnaa? Anong duulong siya? Anong duulong na nato? Atong ingno na isaway siya sa tao dito. Mura siya agnaong ug unggoy. Pagkahuman, kawato na to rambutan. Ay muadto man dyan na siya. Sige, atuan ang atuan. Naroon yan ang biyarang at rambutan ng gibit-bit. Kul! Nanay ni saway ni mo dito. Mura daw kag naong unggoy. Ang tawanan nang hingingon sa kuha nga murag og nagunggoy. Na dito sa unahan. Birto. Bantay na nasbirto, hinawayong jud ang tawhana sa kuha, bantay na sa kuha ron. Hala, ibili ng rambutan goy. Makakaon na dyan tani. Yes! Birto! Ngano man ka kul, ngano isog man kay ka? Isog dito, kay nawayon makay ka. Unsa man tong giingon nimo sa kuha nga? Grabe nimo pagpagsaway sa kuha. Unsay gisaway nga wa mo ko nanaway nimo? Mulimol pa ka. Nga ingon sila ikang dito si Dagol nga nanaway daw ko sa kuha. Ingon ka nga mura ako og unggoy. Pagtarong Birto ha. Na, nagbuhat-buhat ta pag istorya ba? Wala man ko naingon kul nga mura kag naog unggoy. Unsa man may giingon di ay nga ingon man sa ikang nga mura ako og unggoy. Ang akong giingon kul, ang unggoy murag naong nimo. Wala ko nag-ingon nga imong naong murag unggoy. Nga na dahil istorya day. Ingon mo ko si ikang nga mura ako og unggoy. Bantay lagi ng mga bataan ni gibali na pud tingaling istorya ba. Uy, wala. Bili na ba dito? Hoy! Alaya, nga ko pitanakan goy. Wala ko rambutan. Wala ito. Wala mga tao. Mga bata. Halika lang.